Iyo ni ulundong mo. Lo dito. Oh. Kadi masagol ka. Site. Dukno madara man na to dukno na amay ko ano. Yan yan. Nagpalit pa ni. Dari mo diyon ta. Daw nagtilaw daw. Daw pala. Bakit nga hindi sila ganyan akong ipasukan anak nila no pinirito. So, sige na mga palit kada ang palit. Asa? Ah. Langsang? Chris, Ron. Ah, magamit dia. Ada yang ada ronda. Pagka primerong gabi wa ibahod gabi lima ang nawa, upat na lang. Nya dito na mustaas butang. Kani atong miaging gabi among ipakanao. Uy. May laing mutukob, di man siguro ang ilaga mo. Among giring, katong may kausa, nagsige siya pangayaw ka. Ano duk ay, sumo do. Daw kan? Anak daw. Ang kalbo niya, oy, naaman yung mga kawayan-kawayan adlaw, naanhiwan yan ni, diha ka tao. Godong, way naabot itong manok. Naabot itong manok. Mga kabumoto na pagkaito nun. Tubag mang usanga. Ito sa amo anay. Dito? Oh. Diha, gudos na ay kawayan. Buyag-buyag na diha. Oy. Oh, ganing lolo kay ngano ko nung mga mga kaibigan karon akong ipatarbaho ang ako ang butanganan sa manok kay aron bungbungan dili na sila mauwanan og na ay uwan nga moabot pa sin og na ay hangin akong ipatiwas og pabuhat ay andam ni kay sa sulod buwan na ako moabot nga 300 ka buok manok may na nga maandam na lang kay aron dili na sila kuyaw og na ay bagyo kay mamatay ra bagi dayon basta mabasa sa uwan ang mga manok delikado kaayo ang mga manok matugnawan Tumbaan kan na. nakaisibahit no oh daot nakaisibahit siya magtarong kaon. Di naman siya mukaon good. Morning daot na siya oh. Ha. Bait no. Taras kuya do kay. Daot na siya, di siya mukaon. Baglisan to nimo? Ah, malapit. Gamit ko ni oy sa manok Bisaya oy. Ah, Ginoo ko. Diyos. Kinistor og si Atan ang akong gipabuhat. Kimao man ni sila nagbuhat sa una. Ako na lang gipatiwas aron maandam. Nigabot sa manok, andam na. Okay na.
Oh, na si Dukduk naabot na. Nga akong gisugo og pan. Kay parang among snack ron. Isay lang na dito dok, parang dili himigason. Tigtan-aon ha, kay tingay inig pangaon na to ron og hurot na rog tangag si migas. Oh, wa pa de ka mahaw. Ginoo. Ay pamahaw totoo. Abang ko ba ba? Maginanglan magbunting sa kuan. Wa na. Kuya ka lang mo. Anak mo na delikado. Ba ko nang anak ta? Meron. Kasi tulo ba? Binta. Ape. Dali ang tubo eh. Sa mga bulakon. Bilin man na, namuha na. Sa kuyan. Tugong-tug, magpalipat. Tanggol sa mga. Apa ba kain tayo mo? Putay mong kanon. Ay, mga kaibigan. Sabang ko dire kaya anong kamao kong mamanday. Kaya apil kong pamakyaw niya. Daghan kag tinigong dito nga tubaan.
ingon lamia sa suka. Uy, huwag ka nang ingon. Mamali ko mo. Uban bayad, 12,000 bayad yun. Kung may pa ang tatong 12,000,
bahala nagmahal. Basta garantisado. Awan na siya nila. Ito na ulit bubon. Oo. Mag-unsa ka man ni anang. Mag-unsa ka man ni anang. Barato niya sige kadaot sa mga mahimo niya na. Lain sa nitaan ako. Lain ko po. Bahala na nagbugay ko pagkita ko na sigurado. Facebook pa nga. Nagplano nila nagplano. Tambag. Kung ay gumuni ng sikanhan. Ay pagyawat. Barato. Kay problema. Kay na. Kaya nang mamalit ang mga sakyanan. Mga sikanhan pamalito. Sana sila kabuhan. Tayo. Agi ko na manggunagot. Sa una. Kaso kayo ay. Ito na. Naipanghagad sa ako ang freezer niya si Kanhan. Ay ko po yun. Ay ko po sa barato. Okay, mamang mana. Ay mo. Ako na ikitay. Ako nang ipurot. Kayo manan sila. Ato na mo yung buwan mo sa